Hi guys, may hapon. So na si Ate Mayamia dani guys. Gikan siya sa Balingwan. Hi guys! Thank you so much from USA. Ako nang nabayaran ang materyales. Yan ako'y sudan na palit. Diri ko magkaon karon sa panyapon. Lami sad baya ang sudan ko sa ilan ni Papa. Katong ulo nga dako kayo. Thank you so much. Asya gipamalit nga pan, Giluto na? mga gulay, lamas, ug isda. Daw nakpaksiw pa og bangos. Pinaksiw na guys. Daw napadani wala pa naman natog hinlo. Mio. Di pa dolo Mimi. Nahuman guys, kana nahuman ako nagkuwaghasang. So daghang kayong salamat from USA. Daghang kayong salamat sa mga blessing nga nag-share sa moa. Daghang kayong salamat, bongga-bongga gigay nga blessing. So daghang kayong salamat from USA. Masugda na ni Alan og pagtrabaho sa Domingo. Kapag dito mo sa wax ni Sabado Juan. na trabaho si Alan. Na nagpapalit dito mo sa Sabado? wax ni. So ako po sa Kasi ubos. sa Sabado wala siya duty sa Sabado. Nagpapalit dito mo sa wax sa ubos. Hmm? Sa ubos. Wax. Uman na. Amen. Mangaon. Alin na buhit? Alin doy? Ako pag umangkon guys, to bagong kaligo, single og available. Nag-ingon siya kung kinsa tong ganahan kuno makid-chat-chat sa iya ha. I-chat lang kuno siya. Ano sa ingon mi? Comment lang. Kumin sa pulis. Comment sa police station. Unsa? Comment sa police station. May si Mimi bulala. Bitaw guys, mga una ta. Mga kinamot ko. You are the link. Sige na. Kay ngano, peanut bit. Bungga nga tungkol peanut bit. With preto. Peanut bits. Mantika lagi ni siya. Mantika ni siya o kuan. Saban. Mantika ang buto. Mangaon. Ano ba yun? Service po na lang kung hindi ko gamitin, di ba? Si Buyit po sad guys. Single og available. Pero nga duha po sa mga single. Ang kaning isa cooker, ang kaning isa mandambilay. Bulabo bang tanda ni Kalatiya? Joke lang guys, mga unat ta. Cooker. Kami. Lani niya. Ayaw pag-order. From USA, mga unta. Tanan ninyo mga unta. Ayaw gulo-gulo gagawin nito. Ay pahulog ni. May utang na sa itoy na eh. Utang na sa itoy. Ano ba ito dekan? Utang na kayo ng isda. Nabukog na. Ano? Yan ang isda sa babukog. Kung di ana din ang sura, dito pa, isip ko na dito da. Ako maligawas din na iba na nali. Ha? Maligawas din na. Gusto na natin nga. Saan yung bugas stick? Yan pagnalan. Yung chow? O, tagas na bukog ko. Ha? Paginay. Hindi mo kang kilido. Hindi sa loob mo. Ni, kaon sa utan me. Kaya yun, ang iyong bukugon niya. Utan. Ira. Parang ipod ko. Ay, nangipog ni kaning lawas niyo. Bukugon niya na ang. Kani oh. At, Ay, pagtuman. Ay, lagdo man kita ko kay bukugo. kuha ang panit. Kani ro. Kaunta ko ni panit. Ano mo na panit? Ayaw, pag gamo-gamo ang kaya makaon pa na. Kani oh. Oh, anak ko din. Tanawan buko nga. Mga ngaon tanin yung tanan. Tanan-tanan ninyo diha. Perfect nga itong tuloan. Ay, pag tumatawag ba? Pinakbet.
Kaon ka utan me. Naman yun ha. Kamutan. Ano kami? Ang ngayon, danitik kada sudan ni mo utan. Samot ka daggo. Ha? Samot ka daggo. Para mukhaon yung mimi. Utang ko sa iyo tigina, yung utang itlog ni kaon. Agod ang lawas, lain mo sa lawas. Ano? Nagkaon ba rin ko na? Diretso naman ko naglakaw. Wala din na. Pila din sa gina. Summer na ah. Di ba sabi nila lang? Na. Kumana? Bigay na, magpapalawak ako ang gawit na. Kaya sa enrollment ni Morilo na, Magpapalawak ko yung gawit. ugma ka magpa-endor. Apay, Titi. Kumana dyan, dyan, kaya na kami. Titi, umana. Kaya nagkatubig sa bukid nun. Kinta. Kasi, Nga. mag-una na siya pagpain sa bukid. Pagkatuloy sa bukid nun, pag-ulit niya kay, di siya makakon. Actually, sa bukid nun karon, Ulit, ulit na sayang ko. So, yun na ulit. maguban na kasi mong tatay ugma. Dito kaya Titi magunong. Bangko. Ikaw ra magbrigada ha. Ako lagi na brigada kang mimi, ako pa kaha nga lang yung pito ah. Sa'yo mo gani, ikaw ra magbrigada. Ako lagi na brigada sa kuto lang. Pila ka buk imo notebook nilo na. Kapulo. Kumpleto na. Umana man sila talanda. Na may ipadala nga notebook, di ba? Dugol yun Supply na. da. Yung doble. Apil, Lilin. Wala ko Ano ka ba lo? Wala ko dyan. Ha? Ano ka ba sa ilalim? Dua ka bukan mo Wala si ugni. Dani nila, mana. Mana tanan. Salamat kayo sa mga nag-share sa mga blessing. Tanan-tanan ninyo. Salamat kaayo. Kaya kahit dani karon oh. Di na daw magkinanglan og palit og kuan. So supply, gatata. Sabi ko, pagkakita ko. Manang blessing kaayo nga. Ay mga yung ani. May pagkaon sa utang, hindi mo upo, nagkaon sa utang. Oh. Alang-alang di karon kay sakto ang akong oras sa pagkaon na usahay lagi na alas 9 na pagkaon, alas 10, alas 11, panyapon. Ako chitkok ni mo para sa tayo mong tikaon ni. Hindi kaya, 7,000 ang abuan doy. Wala ko dyan. Ini lah kakaon daw sa. Kasi magluto ikaw palit-upan. Nanay, ag-apply 7,000 ang buwan. Gusto nga yan. Check camera. Dito na lang. Kawa mo siya. Na magdagan mas mami kanura ako magdagana. Nalisod pud magpunduwa ka na. Dapat hindi na makurog. Ano sa kaon sa ka? Dagan siya. Asa ang dagan-dagan, ano ang dagan-dagan man? Hindi man aso magdagan ka dito. Dito na, break mo rin, wala ka, no? Hanggang papastrato ha. Ayaw, maga. Ito ay ayaw. Dimi. Ano, diya masagka. Buyit. Gambahan ka na ito'y. Abi ko bag anay ang magamban. Gilo ko buyit. Tadagan ko nakaon buyag. Panay man. Mga kaon. Dagan ka o sabay kaon. Wala lugar sila kin-kin diha. Alan? Padumin ko ra gusto gimkin. Asa si Ariel? Kahapon. Oh, sabi niya. Sila di doon nagbantay sa kuan? Yang lulo? Lipol sila. Bantay yung nun, nasa di ay lulo di ay? Dito na. Wheelchair na? Muna gingon guys nga. Mas maaay pa siguro madiritso. Ako kon mas maaay kog madiritso tigok kaysa ingana pa nga magpabantay-bantay pa. Kung ano pa yalulo na bintang man. Mukani. Survival kayo. Kaya na o hasol kayo, nya may lang og naay
Naang Tapos daw si Aling Dali Pat. musugal jud og atiman nimo. Aling Dali Pat yung sa una. Dadong sila. Sa Nay, tubig Asilado pa sila. rin. Nay, Kaya ituon ni nay, Siya anak na ng iguang. tubig pa si rin. Mario ni. Si Mario. ah Doon ka gawas. Doon lang yan. Doon Mario ka gawas. Hindi na nalida dito sa akin. gani. Pag-abot sa kuan. Sa isa ka semana, puli-puli ang kada pamilya. Pamilya lugar namo. Kami naman tinawag kami una. Hmm. Ugma, lain sa pamilya na sila ni sila ni Nganong kuan. apil man kaalan? Ha? Nganong apil man mo nga side naman ka sa papa ni kuan. Oh. Iso na binsing na ah. Ala. Ang iring. Agay pa sabi ang iring doy. Nagkuan sa ko tiil. Yang hinaya. Iso na binsing. Ay isuon na ni Binsing. Luro to ninyo. Ano sa una? Ano ba pamilya ni Bantay? Ha? Pamilya ni Binsing. Bantay ka kami pagkaugma, pamilya na sa Niite. Pagsunod, pamilya ni Yaeng. Yung pamilya ni Yaeng si Stephanie Maris Christine Aming. Di man kay Sildado man sila. Ha? Wala nakalamang pod kay Sildado. Ayun na lang pagkuan. Na, yung kami. Bantay. Nakabantay dahil ka dito. Ako Sa una sa wapay nag-support. wala pa ka bantay. Alay, man siguro ng pasawat niya. Hmm? Iya. Wala ka sa mali sa mga istorya. May pamilya man di. Ang imo pasabot ba kay di abi ni mami mo pasabot na kumunang lakinkin. Kang kuingkin ra nasay. Kagay lagi. Hmm. Kasama na itong side mo sa ulang dapat yun. Kisam sa patyong apil sila kinkinda na. Ila ko sa'yo. Pero kana karon ang iyang gibantayan ni Kinkin wala na may lawat na na. Yan ang lulo. Kinkin. Side. Kaya di ba ang iso ni mo papa si Yalita man. Wala mo Hira ra. support. Nakaroon kay ina na may punta mo karon. Kay Ma'am, tubig. nanaang gyud ni magbantay daw kay dili naman na magyunta. Ang bago na nilin. Kaya side man nila ni Kilo. Ito ba Kilo na. Di ka tayo. Nalugar din ati manon. Ati man ang siya pero sa iya na lain. Yung mga anak diyan. Na bro. Na. Wala naman kay naman. Munay kuan guys, munay. Muli na si ate. Muli na si ate guys. Ay, matupad na sila mama. Guys, paulit na po. Kaya motugbong pa na siya. Balik. Bawagan pa niya si Mio. Ay, naguban mi. Ako manimasa ka ma. Na okay na lugar ng brake sa motor. Ginabi? So na. Duty na doy guys. Ulahi siya nakalakaw. Dool raman ang iya. Nang ulahi siya. Silang lang nagbrigada silang lang karon. Si Mimi nagpa-endro silang lang. Si Mimi gahapon silang lang ang nagbrigada nakaron kang lang ingon man siya nga ako nalay magkuanay nagbrigada. Kay among motor lagi guys dili masakyan og duha kay kuan na iyang ligid hilis na. Ibiyahe og layo. Munang ako siyang gignan nga siya na lang ang magbrigada. Siya na lang magbrigada karon. Nya kay kuan man manilhig sa atong silong guys. Kahapon akong tiil ng karamutsing. Naligo gi ko kagabi Balag alas 9 na. Kaya di maagwanta ang dapaw. So manilhig tag silong karon guys.
Sikok guys, dati ang haring dyan. Halingan naman ito na ang sa hapon guys. Ano pa ng gas ka nang mabangasan? Ako nagkakana ko na ang left leg. Bara-bara ko itong turas ka naman. Yan ang pag-asong tulong sana. Hindi isabsab sa baka guys.
Daghang kabalas na bibig. Sudah kasi albinang. Ligoy pa to baka. Amay sa pa ninang. Sa dire kini abo or kini sa tupperware. Tangkalan mas kabo. Balik lang guys. Ayun. Malatatanhig. Hindi natin sawang. Hindi guys.